Mas gipahugdan sa Aviation Security Group Region 11 sa pakigtambayayong sa laing hingtungdang ahensya ang seguridad sa Davao International Airport, ilabi na karong dagsa na ang mga pasahero. Ani report ni John D. Esteban. Ang mag-igagaw nga sila Hazel, Votion o Alexandra sa yumiabot sa Davao International Airport. Una ang scheduled international flight. Aron dili maipit, labi pa nga dagsa ang pasahero. Silang tulo mo biyahe pa Hong Kong kay didto magpasko. Saan kayo magpapasko? Sa Hong Kong po. Bakit sa Hong Kong? Nandun po kasi yung mom ko. Actually, we're cousins po kasi. Then, gi-invite kami ng mom ko to have our Christmas there. Siguro po pagdating namin sa Hong Kong, pupunta kami ng Disneyland, hopefully. Dunay average nga 45 flights kada adlaw ang matala, pasulod ug pagawas sa Davao International Airport. 12,000 ka mga pasahero na. Tungod sa pagdagsa sa mga pasahero, mas gihugtan ang seguridad dinhi sa airport. Ginasusi pag-ayo ang mga bagahe sa mga pasahero nga buot mo pauli o magbakasyon sa laing lugar aron masigurong walay makalusot nga kontrabando ug mga taong dunay daotang tumong. Concern po natin lahat dito si any acts of unlawful interference po. So lahat po ng related criminal related na mga kaso na pwedeng gamitin sa airport po. Anumang kalokohan is yun po yung binabantayan natin na hindi po mangyari dito sa loob ng airport. Tungod dagsa ang pasahero, gipa-overtime na ang mga personahe sa kaap. One mitigation namo is nagapa-overtime nami og mga tao namo kasi gambay ra pud gyud mi og mga general services namo nga allocated for Davao. Nagalimpyo pa na sila og sa sulod sa building ang mga CRs, they have to really maintain it in a spick and span condition just to mitigate the influx brought about by the Christmas season. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.